karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Kaluoy sad sa sugilano ni Lolo Ilmo eh. Oh. Bugnaw naman ang hangin gikan sa gawas. Hain naman ni si Rodel. Wa pa man mauli nga naghatod sa doktor. Tugnaw na gyud. Ako na ning isara ang bintana. Oh. Anino? Si Rodel ka na nagbarog doon sa garden. Rodel? Nagunsa ka diha? Rodel? Rodel nga na dili man ka mo tingog. Rodel! Balik diri! Rodel! Oh. Rodel! Wala sab si mamati na ako. Rodel! Ma'am Sabrina? Annalisa? Nauli na tayo si Sir Rodel? Oo, nakita na ko siya nga midulog pa ingon sa upos. Ayaw pagsunod niya, Ma'am Sabrina. Basin ko ng iyang doppelganger na sa imong nakita. Pero kung tinuod ang imong gisulti, nganong magbalik-balik man ang pagpakita sa iyang kadubli nga espiritu nako. Aron lamaton ka. Dadoon ka sa hilan nga sapa. Ma'am. Mga daot ang espiritu ang naa sa maong sapa, Ma'am Sabrina. Dali na, Ma'am. So, nagbalik sa bahay. Hain naman ni si Annalisa, uy. Tugay man nagkagawa sa bahay. Manay Carding. Noy. Nadugay ko kay ako pang giubanan kadiyot si Ma'am Sabrina si ang kwarto. Anong imo ba siyang giubanan nga? Tiguan mo na siya. Nakita nam sa guni si Sir Del nga milugsong sa sapa, Noy. Nasab? Mauna, Noy. Gihamok nam gining dapitag maayo, Noy, uy. Daghan na mo pakita nga dili angay mo pakita. Ay na, ayaw na pagunong na anaw eh. Basin og mag-sleepwalk na sab kakaron. Patakar ba kaglakaw kung damanon ka na. Sige, Noy. Mamauli na ta na. Ang amahan ni Madam Mercy ang nipatay sa amahan ni Lolo Elmo. Kidakdakan kini niya og bato. Kaluoy gyud ni Lolo Elmo. Rodel, ikaw na? Suod lang. Wala ilak ang pultahan. Rodel! Nga dili man ka mo tubag? Rodel? Rodel, uy, tao. Hoy! Kung kinsa maka nagbinuang o panuktok, ayaw na ginig-us ba, ha? Rodel? Rodel! Kinsa man ka anuktok? Anong wa may tao sa gawas? May nagbinuang ginako. Karon ka. Kung manuktok ni usap, ako ni siyang pakuratan og apli sa pultahan. Kisa... Ma'am Sabrina. Loel mo? Ikaw ang sigig panuktok sa pultahan? Ha? Ay karon mo man ko manuktok, ma'am. Unsa? Pero may nanuktok sa pultahan, Lo. Ay maudi ay nga nasabat ka din eh. Oo, kay nagtuo ko nga si Rodel ang miabot o nanuktok. Pero sa pag-apil na ko sa pultahan, may tao.
Sigurado ka nga ay tuktok sa pultahan ang imong napati. Dili may tabong masayop ko, lo. May nanuktok yun ining pultahan na. Ay pero ako naman ang nanuktok karon. Nakakita ka ba ni Rodel sa gawas, lo? Wa pa man mo abot sa Sir Rodel. Ha? Wa pa siya mauli? Naunsalam namang gabi eh. Ay base na langan siya sa vice doktor. Imposible na, lo. Kadiyat ka na lang makontak na ko siya. Way signal din niya sa suit sa bahay, Ma'am Sabrina. Adto ka sa gawas sa may bungtod nga mahingahawan. Ay pero dili makaayo nimo nga mo gawas. Ha? Ha? Nga naman, lo. Ay kapiin kaayo. O dili maayo nga karong mga panahon nga mo gawas. Kay anibersaryo karon sa kamatayon ni Padre Ramon. Nga naman day kung anibersaryo karon sa kamatayon sa pari. Matag-ingon aron nga adunay mamatay ang baya, Ma'am Sabrina. Unsa? Matag Hulyo, adunay mamatay ining dapita. Mao ba, lo? Coincidence lang tingali ng mga hitabo, alo, oy. Dili, Ma'am Sabrina. Nga na nakasulti man ka, ana? Karong adlaw usab nawa si Adela. Unsa? Anibersaryo karon sa kasal unta nila ni Adela o Rodel? Oh, Ma'am Sabrina, busa ugma na lang tawag sa Sir Rodel. Ay mapauday na lagi ko, ma'am. Di mahimulo. Uban na lang ko sa gawas. Ha? Una nagkatog Adalisa kay magkapiyon ako. Gusto sa kong magkape, Manay Carding. Noon sa mga eh. Musa mo ito nervyos na. Wa mo ko nervyos sa ano eh. Nahinumdum ka ba ko yun? Onsa karong adlaw, ni Carding? Kwan. Biyernes man ron. Pizza 8 sa Hulyo. Nga naman. Mao karon ang gabi ginawa si Adela ni Carding. July 8. Tuod no? Nalimot naman lang ko eh. Karong pitsaham na tuod nga na missing si Adela. Mao tingali nga daghan mo pakita na ko karon Manoy. Kay karon ang adlaw nga nawa si Adela. Labas pa sa kong panumduman ang tanan. Annalisa, Carding, nakakita ka ba ni Adela nga gawas sa bay? Oo man si Rodel. Tuwara man siya siyang kwarto. Wa man siya dito. Pero dito raman siya ganina. Gati man pa gani si hairstylist ang iyang buhok. Wa lagi dito si Adela. Mao kato ang katapusang adlaw ni Adela. Pero wa may kaguliang siyang kwarto. Buti pa sabot. Ngawa siya pugsa sa pagdapalayo. Mao sab tuod. Salamat kami magtinga sa bigas linya. Rodel, tubag in town. Tubag. Oh. Ki-off ang phone, Noel mo. Unsa? Luna, unsa naman ni si Rodel? Nagbinag-uman. Mutubag magidayon na siya sa iyang phone kung tawagin. Aw, base na busy lang siya sa nilakaw. Imposible na, Lo. Imposible gid na. Ay suway nga ng pagtawag og usap. Ki-off magyapon niya, Noy. Naunsa man ni siya? Ay, ma'am, alaw ng gabi. May bugat yung rason sa sarili kung anong wapas sa mall. Ay basin, gihawiran pa to sa doktor. May mabag, ubanan lang una ko ni mo din sa gawa sa dakong bahay, Loel mo. Ay nga nung dili. Kadaghan bang makalilibog ng mga panghitabo ining bayalo? Kuan, Lo, unsa ganito'y namatyan sa imong amahan? Ay nahagbong siya sa kabayo, Ma'am Sabrina. Og naparok ang iyang os pato. Mao pa. Unsa man sa imong pagtuo, Lo? Naaksidente ang imong amahan o dunay mipatay niya? Ha? Nalingaw ko mo.
o naglagot o gikilig. Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!